Mga istorya sa healing o pagtambal, pag-ayos sa Ebanghelyo, sa Ebanghelyo ni Mateo, Marcos, Juan, labi na sa Gospel ni Lucas. Ang hinungdan sa ilang pag-ayo, mao ang ilahang pagtuo because of their faith. Naayo sila physically or spiritually. Kasagaran sa mga tao na miduol o mihangyo o nangayo pag-ayo o healing, ang nahil nila kanunay tungod sa ilang pagtuo o ang kanilang pagtuo mo'y mulabaw ngano naayo sila. Ang Ginoo kanunay mo ingon, ang imong pagtuo mo'y naayo nimo. Ang imong pagtuo mo'y niluwas nimo. Babayi, ang pagtuo mo mo'y niayo nimo. Kung makita sa atong Ginoo ang ilahang dakong pagtuo, ayuhon sila sa Ginoo. Napay daghang mga istorya sa Biblia ng ilang pagtuo maudyod ang hinungdan sa tanang kanilang pag-ayo. Karon sa ato ang Ebanghelyo, si Zaccheo nakadawat siya og kaluwasan sa Ginoo tungod sa iyahang nagdilaab na tinguha. We call it in English a burning desire. Gusto-gusto jud niya makita ang ato ang Ginoo. Miingon pa ang Ebanghelyo karon, Zaccheo, kanaog dayon, kay adto ako moabot sa imong balay karong adlaw. Ang tanan nga nakakita niini nagbagulbol. Apan bisan na ay ni bagulbol kay Zaccheo, wala siya mihunong pagduol sa Ginoo ug miingon siya, Sir, paminaw, ihatag ko ang katunga sa akong katigayunan ngadto sa mga kabus ug kung makalimbong kang bisan kinsa, ulian ko siya upat kapilo. Ug ang Ginoo miingon kaniya, karong adlaw miabot ang kaluwasan niining balaya kay kining tawhana kaliwat usab ni Abraham. Si Zaccheo naluwas tungod sa iyang nagdilaab na tinguha. Maayong tinguha sa usa kadiwa na si Zaccheo wala lang migukod kang Jesus para maayo, labaw sa tanan, mausab siya na usa ka bag-o na tawo ug musunod kang Jesus. Ang maayong tinguha na mao ang paggukod sa Ginoo mo'y nihatag og pagbag-ong kinabuhi kay Zaccheo. Kung maingon gani ta tinguha or desire, pasabot nangita ta paagi bisan pa naata sa kalisod para makaduol ta sa Ginoo para maayo ta. Pero usahay daghan sa tuwa o daghang mga tao nga mo surrender dayon. Ayaw gyud pag-surrender. Maingon ta, dili na, wa, nagyod ko'y pag-asa, wa, nagyod. Dili pareho kay Zaccheo. Wala gyud siya ni surrender. Nangita gyud siya pamagi para makaduol siya sa Ginoo ug tagaan siya sa iyang ipangayo. Ang pagkamugnaon or creativeness sa usa ka tawo na makakita og pamaagi para makuha ang unsay iya gusto, mauni ang gitawag nato paglahutay.
In English, they call it persistence. No? Labi na sa pag-ampo sa atong Ginoo na makuha ang ato ang gusto. Di ba daghang mga istorya sa Biblia? Atong babae nga siya balik-balik sa iyang pangayo, nakuha gyud niya. That's what they call persistence. No? Walay surrender, sige lang, masaglisod, sige padayon. Si Bartolomeo, no? Nga bulag, ni siyagit sa Ginoo, anak ni David, ayuha ko. Giingnan siya sa mga tahoy, ay pagsaba, daplin diya ka na. Wa dyan siya, nisamot pag siya nisagit, anak ni David. Wa siya ni surrender. Tungod ato, nakuha niya ang iyang gusto. Giayo siya sa ato ang Ginoo. O kining ipakita ni Sakeo sa Ebanghelyo karon, bisan pa nagbagulbol ang mga tao na si Jesus muadto sa iya na siya makasasala, nagpadayon gihapon siya sa pagduol sa Ginoo. Bisan gamay siya, kaayo, nangita siyag pamaagi na siya na di ma-discourage, mikatkat siya og kahoy o sikamoro para makita siya sa Ginoo. Nakita jud siya sa ato ang Ginoo. Diba? Mao nga atong buhaton. Ingong ba suspaitan ni sa man wala. Pagita jud pamaagi. Adi ko kasimba pader di ko kan daghang kay ko buhat. Pagitag pamaagi nga makaduol ka sa Ginoo. Mao nang dili nato madawat unsay atong gusto pa ngayon sa Ginoo. Kakita may mismo. Dili mo duol niya o ma-discourage o mangitag rason nga dili ta makaduol niya. Pangita tag pamaagi. Be creative. No? Unta dili mawagtang ang ato ang nagdilaab na tinguha para pagduol sa ato ang Ginoo. Kay bao si Sakeo na kasinaan siya o kalagutan siya sa mga tao. Dili mangyud siya og dautan apan ang iyang mga kamot hugaw, wa na wagtang ang iyang pagkamaayo o pagdayeg sa Ginoo sa sekreto. Ibaw man gito si Sakeo kasala. Chief tax collector siya. Chief tax collector. Mo say head sa BIR. Mayo siya ay nasa wealthy man. Dato kay siya sa tanan. Apan ganahan jud siya nga mausab ang iyang kinabuhi. Kay bao siya nga ang Ginoo lang jud ang makausab sa iya. Sa kadaghan sa mga tao nangita siya pamagi nga makita sa Ginoo. Ni kat siya og sikamuro o didto siya nakitaan sa tuang Ginoo. Nakita siya sa Ginoo. Mausab kita, makitaan jud ta sa Ginoo. Kung kita maninguha jud muduol kaniya. Si Sakeo naluwas tungod sa iyahang maayong tinguha. Iyahang gidawat ang Ginoo na malipayon ang kalipay na maoy nag-usab sa iyahang pagkatawo. The conversion of Zacchaeus in mind and in heart. Tibuok niya pagkatao maoy ni usab tungod sa iyang pagkinulsol na magbago siya sa iyang kinabuhi. Bringing his life to God and this give him salvation. Maigsunan kung kita atong dalon ang ato ang kaugalingon sa Ginoo, mausab jud ta. Mausab jud ta. Mabag-o ta. Bisag kinsa pa ta. Binsa unsa kita kadautan. Kung muduol lang ta sa Ginoo na walay pagduwa-duha, ang Ginoo moayo kanato. Muusab kanato.
Dinhi na to makita na para sa Ginoo ang kaluwasan dili ra sa mga buutan apan para sa tanan. Ang kaluwasan para sa tanan. Kung doon natay maayong tinguha sa pagsunod sa Ginoo. Ganahan ta mausab, muduol ta sa Ginoo. This reminds me of a quotation na ako'y nabasa ng sa kalibro na niingon sa author na si Ray Sidman. Niingon siya in English, "To see lonely, selfish, empty individuals transform slowly but surely into warm, loving, wholesome, and happy people is to become aware of what St. Paul describes Christ as unsearchable riches." Usahay maingon ta nga isura ni atong abuton atong Ginoo. Pero pwede ba ya? Doon ako inahinduman sa kay story. This is a true story that I always tell people when it comes to conversion. Doon ako'y nakailaw sa kapamilya. Kaning pamilyaha, suod yung kayo kanako. One day, ang usa nila kay igsuon, took drugs. And on that night, iuli sa ilang balay, uya gipatay ang iyang inahan. Gidunggab niya 14 times. 14 times. Og tungod ato, ipada siya sa prisuhan. Apan, ilagi pagawas, nga murag nabuang siya, ang ihimo noon sa iyaha, instead, gipada siya ngadto sa prisuhan. O sa lupa unta to siya, ipadaha siya sa mental hospital o sa mental rehabilitation. O kining pamilya niya, kay suod na ko sa tanan, nisuwat ka na ko at that time, many years ago, di pa'y uso cellphone na to, telephone pa lang. Nisuwat sila, brother, I was still studying my priesthood. Nisuwat sila na kung pwede, nahangyo sila nga bisitahon ng ilang igsuon. O kamustahon kung unsa na siya. So I said to the family, okay, kay suod mami kayo. And I visited their brother for almost 1 year. Every month, bisita ko niya. Tuwa sa dito, luoy kayo. But in every time I visited him, I always tell him, please pray. And one day, before ko mubiya sa seminary na kay naordinahan ako, ingon ako sa gibisita for the last time. Ako sa giingnan, mo transfer nako kay dili na human ako sa akong pagskwela pagkapari. So basig dili na ko makabisita nimo. So nagpaalam ko niya og niingon ko siya ha, muadto nako. Ikuptan ko niya sa kamot og nasay gipangutana sa kuha. Niingon siya, Brad, patawaron ka ko sa Ginoo sa kong gihimo sa kong inahan. Ako sa gintanaw, yes, God will forgive you. If mag-usab ka sa imong kagalimon og mamaayong tao, ibalik ang imong kagalingon ngadto sa tuang Ginoo. Maraw tayo ako gisulti niya. You know what? After a year, I received another letter from the family. Thanking me for the conversion of their brother. Ni usab. Kakaron hantud karon. They're very happy. They're not thankful for me. I told them, don't thank me. Thank your brother. Kay niduol siya usab sa atong Ginoo
ug maunay nakausab sa iyang kinabuhi. It was God that was able to change his life to a better life. Adlaw-adlaw kuno nagaampo antud na usab siya ug nakit-an jud niya ang Ginoo sa iyahang kinabuhi. Mga kaigsunan, bisag unsa pa ang atuang kinabuhi, unsa pa kadautan ang atuang kinabuhi, kung doon natay nagdilaab nga pagtinguha sa pagduol sa atong Ginoo, makit-an ta sa atong Ginoo, ug usbon ta sa Ginoo, ug tagaan tag kinabuhi usab na maayo. Ang pag-usab sa tuang daotang kinabuhi, mao ang pagsunod sa saktong dalan. Ang sunod na atong buhaton, iman ini, mao ang pagsunod sa Ginoo. Dunay kausaban nga may tabo sa tuang kinabuhi. Palihog manintog